Sa atong ebanghelyo karon gipakita nga dunay duha ka classes mga followers or mga companions, mga kuyog ni Hesus. Ang iyang 12 ka apostoles o kining mga babae nga ni kuyog. Ang 12 ka apostoles ni kuyog sila ni Hesus kay gusto silang maliwat ni Hesus. Gusto sila nga og unsay kinabuhi ni Hesus mausay ilang puy-an. Ang mga babae kaning gihisgutan nga mga babae ni kuyog sila ni Hesus tungod kay nakasinati sila nga giayo sila sa ilang lain-laing mga sakit o mga kahimtang sa sala. Sama ni Maria Magdalena nga gipapahawa ni Hesus ang 7 ka bukyawa. Lingiyay mong tupad na mukuyog ka ni Hesus. Matanda ko na mukuyog ka. Pero ang nakanindot din kay lain-lain sila rason nganong ni kuyog ni Hesus, pero ang resulta gyud sa ilang mga kasinatian ni kuyog sila ni Hesus. Unya sa ilang pagkuyog ni Hesus kadtong dunay mga kwarta sama aning mga babae kay mga dato man ni sila, dato-dato man ning ilang mga pamilya, ilang gitabang sa panginahanglan ni Hesus ang ilang kwarta. Una dinhi kita nasay kuyog nato sa atong panaw isip parokya. Doon natay mga kauban dinhi sa atong panaw nga namalit og slots. Kay naaman sila'y kwarta. Nya kanisang uban nga way kwarta, unsa may gibuhat? Ngayo. Nangayo, no? Naamo say mangayo. Nya ang nay kwarta muhatag. Hay may mas kuan ani, hay may mas nindot para sa Ginoo. Ang nanghatag o ang nangayo? Ang nanghatag. Mo ginay kuan. Mo ginay pinakanindot. Ang mga apostoles wa sila ikahatag nga kwarta kay kasagaran nila mga pobre man. Nanoy arang-arangan pagkabutang sama ni Mateo kay kobrador man tos buhis, pero the rest mga mananagat ngana sila Pedro, Juan, ug uban pa pobre, mga way grado. Ang ilang gihatag ni Hesus mao ang ilang gitawag og commitment na bisag unsay isugo ni Hesus ilang sundon hangtod gyud sa kamatayon. Og mao ni ang pinakanindot nga atong mahatag ni Hesus. Nindot man na nga mamalitag slots, no? Makapanindot na sa atong simbahan, ang atong kumbinto, atong mabayaran. Kung magsige mong palit og slot, aning SBF dag, tag 500 pesos. O magsige mong palit ana, mabayaran gina nato ang atong naay mga contractors na human na ilang trabaho pero wa pa kabayad. Nya kung magsige sa magpalit aning atong special slot kaning CTUMM tag 100 pesos, makapakaon kita og mga labing minus 3,000 ka mga pamilya nga kabos. Pinaagis atong ipanghatag unya nga mga bugas sugod karong unang semana sa Oktubre. Nya posible sad nga makapaayo or tukod sa tag mga balay para ni adtong mga tao nga mas maayo pang tangkals iro o tangkals baboy kay maarang-arang pag-atok sa ilang gipuy-an ro mga balay nga ato sang tukuran tingali moabot tingay na mga 61 ka balay. Kana nindot man na siya, pero di ta mohunong diha ato pag yung pasubrahan ug unsa may pinakanindot kana gyung hastang atong kinabuhi ihatag nato
ngadtos Ginoo kun gikinahanglan man. Mo na gibuhat sa ato mga martyrs, kani sila si San Andres nga usa ka pari. Siya mo'y first nga pari sa Korea. Nilakaw ko ni siya 1,300 miles aron mo eskwela sa seminaryo dito sa southern China. Dito siya na ordinahan pagkapari. Balik siya nga rin sa Korea og nialagad isip unang pari. Gipatay lang sa dayon. Mga siguro wala pa ni mga 50 iyang edad or mga 50 rakapin. Patay na. Melingay mong tupad. Na murag sige man jud kag palit og slot. Pero andam ka magpakamatay. Na kano. Na okay naman na. Kay palit naman kag slot. Sige pa jud kag balik-balik og palit og slot. Pero ang pangutana, andam ka magpakamatay. Andam dili. Kana may nindot andam gidi ay. Mao sa nay atong buhaton sa atong kinabuhi. Kaya nga atong pagsunod sa Ginoo, dili man dinhira sa simbahan. Ang tinuod nga simbahan tua sa ato gyong kinabuhi matag adlaw nga gipuy-an, naa sa atong panimalay, naa sa atong trabahuan, naa sa katilingban nga atong gialagaran. So kanindot unta ang atong mga maestra dili lang muhatag og tabang sa mga estudyante, pinaagi sa ilang pagtudlo, pinaagi sa ilang mga paggiya academically, kung dili magpakamatay gyud para sa ilang estudyante. Nindot no? Ang mga anak sad dili lang muhatag og pagtahod og kanini ang mayong grado sa ilang pag-eskwela ngadto sa ilang mga ginikanan, kung dili mo commit yun nga andam kong magpakamatay para sa akong ginikanan. Ang asawa sad dili lang muhatag sa iyang pag-atiman, kaning pagsigig ingong I love you o pagtingali, pagpaambit og naa siya'y income ngadto sa iyang bana. Pero kanindot ang asawa mo ingon gyud, magpakamatay ko para sa akong bana. Bikin sa dinhing asawaha be nga mo commit ana nga magpakamatay ko para sa akong bana. Ta sa kamot siya ro sa guwagi asawa din no? Nya mao sad nay buhaton sa bana nga ang bana dili lang mohatag og pag-atiman, pagpangga physically, emotionally, psychologically, og mohatag sa iyang income ngadto sa iyang asawa og mga anak. Moingon gid unta ang bana, andam kong magpakamatay para sa akong asawa og mga anak. Bikin sang banaha dinhi ang mukumit ana bita sa kamot. Siya ro wagi mo isa diha. Ang ato sang mga politicians, ang ato mga leaders sa nasod, gikas presidente, kanang mga elected, unahon tanang mga elected officials, gikas presidente, ngari sa unsa nay katapusan natong i-elect? Barangay konsihal, mga elected na sila. Ay lang ang appointed usa, kana lang usang elected. Muingon gid unta sila dili lang mi muhatag og serbisyo nga pagpaayo ang mga balay, paghimog mga infrastructures, pagtabang anang mga pobre, paghatag og employment, paghimo sa maintain sa peace and order, pagwagtang aning drugas, pagwagtang aning terorismo, kaning smuggling, dili lang kutob diha. Unta niya moingon din sila, mao na ni atong achievement. Ay noon makapakpak naman kita anak. Siya kag mahunong na ning drugas, mahunong ning terrorism, mahunong ning graft and corruption, niya nindot na tag mga infrastructures, daghan na kay tag karsada, farm to market, nindot na kay atong agriculture, kay kita na mahimong exporter dili na importer.
Di ba? Kanindot ana, pero pasubrahan pagidunta na sa atong mga national leaders. Moingon gidunta sila, andam kong magpakamatay para sa akong nasod, ang mamatay ng sumpay na, ang mamatay ng dahil sa'yo. Yan, naroon ba sa ikanta nga, dahil sa'yo. Nais kong mabuhay. Unsaon? Nabali na sa dinoon. Ang kanta na to sa lupang hinirang, ang mamatay ng dahil sa'yo. Nais kong mabuhay. Na ayaw lang ilahos dito kay sa The Flatters man to sila. Ang sana, The Flatters. Ayaw lang to. Nais kong mabuhay. Andam yung magpakamatay. Heroic ba na serbisyo? Niya kaming mga pari, unsa man say among isulti. Gikan sa Santo Papa ngari sa pagka-deacon. Ordained man na, ordained. Dili man may elected, ordained. Unsa man say among isulti. Dili lang may mupaambit sa kolekta. Dili lang may mutabang sa mga nanginahanglan spiritually o materially, kung dili andam gyud ming magpakamatay para sa among katawhan nga giatiman. Nindota ka no. Mo na nahitabo sa ato mga apostles, mga martyrs, nagpakamatay gyud. O kung ato na ning buhaton, unsa may mahitabo sa atong kinabuhi. Matod pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, dili makawang ang atong pagtuo. Kay kung mahadlok tang mamatay, wa di ay ta motuo nga si Kristo namatay nya nabanhaw. Kawang ang atong pagtuo. Nonsense ba kung dili ta mo tan-aw atong pagkabanhaw? Mao man bitaw ang andam tang magpakamatay kay mituo man ta nga si Kristo namatay ug nabanhaw sad. Nya anha na mahingpit ang atong kalipay kung mauna ni ang atong mindset, mauna ni ang atong commitment sa usag-usa. Maunang ni tubag ta diri sa Salmo nga nag-ingon, Ginoo, inigpakita sa imong himaya, pasabot ka ng makasud na taglangit. Sa may mahitabo, mahingpit ang akong kalipay. Samtang ni apata din dili ginahingpit atong kalipay, pero kana mga tao nga nangandoy gyud nga mahingpit ang iyang kalipay dinhi, na mosangko sa away mosangko sa away. Kay unsa may atong concept aron mahingpit atong kalipay, kuhaan ang tanan nga wa nimo mauyoni. Kanang tanan nga wa nimo mauyoni, kuhaa. Kanang mga butang or mga tao nga nakapaantos nimo, panguhaan na. Nya sa atong paningkamot ana, mag-away na ta. Kay katong atong buot kuhaon nga tao, iyam sa tang kuhaon sa makauna man lang. So in short, dinhis kalibutan, di ta mangandoy og hingpit nga kalipay. Ang ato hinong pangandoyon, hingpit nga pagsunod sa Ginoo. Hingpit nga pagtuo sa Ginoo, nga di gid ta mo give up sa atong commitments hangtod ta mga matay. Pagsuod na ko sa pagkapari, ako naman ang nasulti ninyo, no? Niingon yun ko, asa man ko gustong mag-antos, aribas minyo o aris pagkapari. Yan, itubag dahil ko sa akong kaugalingon, gusto kong mag-antos, isip pari. Karon, og dahil mga pag-antos, sama ning atong slot, nga wap ang mahalin, niya makadawat dahil kong text gikan sa atong mga contractors, sa atong mga bayranan, sa tinudanay, makadawat man ko from time to time, pero cordial hinon kay silang maningil. Father, kumusta naman? Sa kulbaan dahil ko, iyoy. Kamo, di mo kulbaan? Palit mong slot, kayo haron mawa ni atong kulba. Pamalit mong slot, haron mawa na ni atong kulba. Gusto mo nga ang inyong parish priest, Father Siano, sige lang kulbaan? Ayaw magtinabangay ta, 100 pesos la inyong i-contribute, 500 pesos la inyong i-contribute, bisag kada lang simana,
kamong tanan nga dunay gust nga nikuyog aning atong panaw, mawa na ning atong kulba. Pero ay mong kabalaka, bisag kulbaan ko, wa ko ma-stress, wa ko ma-discourage, mo padayon ko. Antoson tani kay maoni ang agianan padulong sa himaya. Manindog ta.